sa malusong flood control project dito sa Mindoro. Senator Escudero gipasang yung kadto kang Speaker Romualdez niining malusong flood control scandal atol sa privilege speech kagahapon sa Senado. Ato sa kaninaon ang mga reports gikan sa itong mga field reporters. Balitang tudo-tudo. Dunay bana na suko kay gibaligya ang kanding sa asawa. Unya masuko man. Aroy kapalit ro ginamos. Magsige naman kag kaog kaldiritas. Ibaligya ang kanding kay tay palit ginamos. Pero nasuko ang bana dito ni Snaga mga igala na itabo. Police report. Isli Patrol numero 15. Alan Rosity. Yes land, please again. Lan Bunal. Sir, salamat Raya, salamat sa pagkita pamilya imong kapatid nga share kong pipignis sa ato ang balita karbuta katumano yan balog sa kustodial pagtipis sa Naga City ang Polisyon alauna sa kanahon. Agapong anaw Lunes September 29 dito sa 25 dito sa Purok 3 pa na sa barangay Balirong, syudad sa Naga. Patut pa ang bana nga gireklamo sa iyang kaguling asawa mao si Gerardo Alpiris Lapot, 50 anos nga nagapuyo ura usab sa maong na lugar. Sa investigasyon sa Naga Police Station nga tantang padong nga patulog ang managtiayon kasama ro iyang kumprontansi o gisumbag man kasama ang iyang asawa nga si Analisa 53 anos nga nung gibaligya ang iyang kanding. Nakadulog ang istorya ang suspisyadong dulan na bayit ang binili ang kanding na maoy nagkaingon sa iyang kasuko. Tungod ani kuha og kutsilyo ang suspisyado sa ilang kusina o buot ni unta niya nga dugakon ang iyang asawa o tungod sa kahadlok ni Katil o dagat kining asawa kasama Roy. Samtang migikot ang bana gisingitan pa kini sa mga kung mapsan patyon niya kini pinagi sa pag-agunggap. Nalaang mahinoon na yun ang mga barangay tanod ko sa Balirong dali usap kini responde sa dapit sila kini na nadaklan. Anya nabago kini sa presuan kay Samaroy kalapasan sa Republic Act of 92 62 kung gram 3 ang atubangan tumangot ang kaso sa suspita tungod kay nakahukom na ang biktima nga iyagyod kini nga ikiha bisan bana pa kini niya kasamong Roy. Muna nakatawa ko ini kaya abay nga bakanding ray hinungdan ha? Oh, kanding ray hinungdan nga yan ang patuloy sa asawa. Sa rason na rin baligya niya kanding. Masa to ang kanding nga daga ba si mga kuan balibang to Bulawan. Kung sa'y na wala po masubay diyas niyo sila o kung sa'y na atong kanding? Wala po Roy nga ang iya lang natunggan ko nga iya kibaligyan ng kanding sa iyang asawa. O niya ang rason kaling magkapit o Roy. Oh, kalisod wala palit bugas. Kalisod. Oh. Mo ni nakahukom ng asawa nga ibaligyan ang kanding. Basig wala gyud na sila nagkasinabot nga unya ra ibaligya kay naa pa may nati. Kasi ba sila nagkasinabot ra jud.
Pero kung na, ganapong dili magkasinabot o niya mo sangkuan ng gukdon ka o kutsilyo kay dunggabon ka, di po maayo. mo lagi na aroy nga. Oo. Mikat basta po kung sa bala, iyang nabuhat. Mo na ning iyang rason doy. Basig maalas na po ng kanding ano niya, bayi tingalin ng anak. Pasanayon nato na niya mamatay ng mga laki. Ana ba niya o sila nagkasanabot niya wala mabuy bugas. Mo lagi na. Pero og yun ana nga kung sa totoo wala tundo. Minta sola pa karon na pagi ka on doon unta. Unsa tay usa juga sa gas news dia alam ajoy broadcast gyud oro gyud na siya. Oh, mao lagi ni siya roy. Ay aton ning sundan tawagan na ko unya ang kuan. Nakatong imo na sundon. Oh, ako na ko sundon gano ko sa hinugdan. Unsay naagyod sa kanding? Nga Pasay sa og namanok pa na katong manok igkalari makasabutang nga masuko gyud ang bana nga giiyaw ang manok nga igkalari kay wala siya kapluyon pagabuntag. oh ya. Hilig na siya o ingon ta hilig na siya og panare. Mo na nga so mangisog siya. Una rason, no ba? Pero kanding, Ang kanding man. ato niya Nasi matawagan ako ang kuan niya nagat Roy ako niya. Ako sa hinungdan niya no nasuko siya. Ibaligyan niya kan niya asawa. Okay, masuko man gyud ka pananglit og magkasanabot pero to the extent nga imong gukdon at ani mo kutsilyo, it's another story. Nay mo siya. Mapriso man ta ana. Ni napriso siya lang. Preso. Ano maulagi mapriso lagi. Mo gani naga kani alas itong 60 so kani niya treat Roy. Mo na tumanong sa kaso niya. Kaya naman ay balaw na protection of children, protection of women and their children, RA 9262. Mo na tumanong niya. Naaman na ito. Desidido na magani asawa ng pasakang kaso niya. Hindi, kuya noon. Yan mo na asawa, mangayon karong asawa o kining BPO, kining Barangay Protection Order. Di na nun siya makadool. Mao lagi na ron kay ni dagong pronek barangay ang barangay tanod pa nakakot ini. Oo. Hindi na kadoon noon. Kana mga ni kuan temporary protection order mapangayo man sa asawa ron ang banadi na kadool. Mo pinahadlok man. Nan karon og di siya kadool unsa man naman niya. Magkinusara gid mo siya. Nya, patabang na pud siya lima. Anak gid agi. Ay. Dali ang makasakay ni Tawana. Okay na ya, nagkalat ka balita kaya saga usa di pato pasalamatan ang mga sumagumap sa Ernesto Villatoris. Ingon maangi si Mitchell na matangata na pagparkit ang ini sa Edwin Supply. Pagbalito para sa kimanang mga international highway, magalian ni Pedro Rivera at SCT na makaling mamlayla o Mr. Ernesto Villatoris. Alang na lang sa balitang tututuro sa DYE Stay 159 Hearts Dukin. Ang inyong tingtulog na tayo sa lalawigan sa Subo Isip Palomacit si Papa Alandro City reporting. Okay, salamat Papa Alan Rosete sa maong nga report. Ang maong report at usab kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapat kini sa Mara Herbal Products o sa butika at parmasya sa inyong lugar. May buntag ni Dr. Ramil Boy. Minaw ko yung pre. Maong. Kung ito lang talaga, ganang bago ng mauso ng maong, hindi naman. Ikaw naman sige ka maong. Oh. Yan ang bitag ko pag-ilis na namang krasunis. Okay. Yung ko dili na kay maong mangguna. Maong. Dapat uta ang maong slacks ang hatod usab kini ano ba? Ang korduroy nga report. Ano? Kalau keraan juga batu. Ang sa pila ang klasik panapton korduroy, maong, Pitch 12. ang dry fit nga report. Maong may ingon. Maong, yawa din ay. Wala kami ito maong si Pare, kung yan, maong. Ya, namin nagkukunin mo kadwa dyan yung ibalik. Dagang salamat sa maong report. Ang maong lagi dyan. Maong. Kasama ng klasiya o maong kini katong stonewash.
Uli palong niya. Ambot rama. Drama na gawin niya. Nga dayar naman tago, mura gipagkan na gay ko. Kaya gano'n, tapos si Maong niya ron. Basig na po ni Maong. Sige. Ato na ito mga gala, doon ay aksidentes kadalanan dito sa lungsod sa Zamboanga. Detalye, Este Patrol numero 5, Honey Dip, please kami. Yes, Honey Dip, bunal! Yes, salamat Kuya Ron liog mayong buntag sa mga kitingtig paminawan sa Balitan todo. Usa ka aksidente sa kadalanan ang nahitabo mga alas 5:50 sa kamuntagon kini sa Setyembre 28, 2025 dito sa National Highway Barangay Mayabon, Zamboanga, Negros Oriental. Ang nalambigit ni ini usa ka motorsiklo na Rossi 125 kulay pula ug wala sa iling sakyanan na pick-up na kulay itong nga adunay damage kadulong sa amihanang direksyon. Ang unang nalambigit na wala man di kapilitan apan sa kalalaki chicken joy tender o lumulugyo sa Kalendoyan, Taiwan City nga wala lisensya sa pagmaniyo o gadin na aduna kini angkas na wala usab na di sa kapilitan apan 18 anyos lalaki ulitaw kauban sa trabaho. Sumala pa na ang Zamboanga Police Station nakadawat og report gikan sa usa ka concerned citizen paron sa usa ka insidente sa sakyanan. Sa inisyal nga investigasyon, nagbutyag na ang motorsiklo nagabiyahe gikan sa Dumaguete paingon sa Bayawan samtang ang pick-up nagabiyahe gikan sa Siagon paingon sa Dumaguete. Sa pag-abot sa lugar nga naitagwan ang duha ka sakyanan aksidenteng nagabangga sa tunga sa fast lane. Nawadan og kontrol ang motorsiklo sa gimanaban nga 20 ka meters nga distansya hinungdan sa grabe nga kagawad sa lawat ug sayang angkas. Ingon man ang kadawat sa ilang sakyanan. Human sa incident ang sakyanan nga pick-up miikyat sa yun sa Zamboanga sa Dumaguete. Dugang pa na ang driver ang iyang angkas gidala sa yun sa labing dool na ospital alang sa medical nga pagtampal samtang ang motorsiklo gidala sa Zamboanga Municipal Police Station alang sa mga documentation o dito. Ano di kining puro sakinan or hit and run to kay ngano ning sibat man ang usa? Na hit and run jud kuya kay ang motor mo ini ang usa ni ka motor ug usa ka pick up na kulay itong wala kay link kinsa lagit man tawana kuya. Yung pagkatumba sa motor gibiyan ras pick up. O mura ginaana kuya kay ni diretso man og sa kuan. So panday ang pick up mura na hit and run na jud tong motor. Oh, hit and run na siya. Ay alakan si magyud pick up og motor. Basin to dog walay lisensya tong driver sa sakyanan. Kaya ganun mang kuan man. Kaya wala Di kiyasan man kay manaa pa dili ta mo kuan. Di siya mo Pero ngano ni sibat man siya di posible wa siya rehistro kun siya lisensya. o basin pod o nangulam ra pod og sakyanan. Okay, iyan ko din siya mo sibat. Kasi kani sa sige man isang hit and run. Ano, sibat ka wala lisensya. Sibat. So posible niya kumusta ang ga-drive sa motor? Gidala pa man to sa kuan sa Balay Tambalanan. Kasi okay ra to no? O sa pagkakaroon ko kay wala pa may kuan Wala rin. na nadaktan kong suspect. Sige. O kung ako itong nakalap na balita dito sa lugar sa Zamboanga. Mayong buntag o mayong papaminaw ni Kani Kunsial Tikboy Salma ni Kani Vice Mayor Don Mills Salma. O galang na lang sa programang Balitang Tudo-Tudo sa GYSP 103.9 FM 1 Heart Radio. Kini si Este Patroller numero 5, Honey D reporting. Okay, nagkasalamat Honey D sa imuhang report. Alas 7 ka 14 nas kabutagon kining oras sa usab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extra. Nausap diya ang Alcasi o ang Heartmax Extreme nga mapalis sa butika, parmasya sa inyong mga lugar. Laiga report dito lungsod sa Ayungod. Dunay nanumos. Lalaki nanumos. Patay. So duwaton ang report. Sinagis ng kauban, kael may putag, tira!
L. Usa ka 50 anyos nga lalaki ang nalumos patay alas 3:15 sa hapon ni atong Setyembre 28 sa baybayon sa sitio Pasil, Barangay Awaan, Ayungon, Negros Oriental. Ang biktima likan ng panuigon, Minyo, ug residente sa sitio Pinagkasingan, Barangay Kanluto, Bindoy, Negros Oriental. Sumala sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan samtang naligo ang biktima uban sa iya ang mga paryente. Nakita na lamang kini nga naglutaw na sa dagat sa maong baybayon. Ang biktima girescue dayon sa Ayungon Rescue Team ug gihatagan og cardiopulmonary resuscitation o CPR apan wala na kini na revive. Gidala pa ang biktima sa Bindoy District Hospital apan gideklara na kini nga dead on arrival sa attending physician. Samtang nagpadayon pa ang PNP Ayungon sa pag-imbestigar sa maong panghitabo. Ug mao kantong nakalap na to nga balita sa lungsod sa Ayungon. Kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminosab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Mami Lucy, Ma'am Lutlot, kay Sherrod Sir John Ray, ni former Tanhay City Vice Mayor Dong Nil Salma o ni Ma'am Roda Silva sa Pansil, Ubugon. Alang sa programang DYST 103.9 FM. Heart Radio, kini sa Asti Patroller, numero 18 ka El Akhay, maayong buntag kanatong tanan. Okay, salamat kay Lakay sa imuhang report. Okay. 17 minutos, human ang alas 7 sa buntag. Good morning ninyong duha, Kuya Roy Gikang Litz Bisagas. Maayong buntag, Philippines. Maayong buntag, Kuya Roy Narumling, na guwapo kayo. Jeremy Sibaylo, agitan kong Joy Ibasan. Jeremy Sibaylo Bulpa, good morning, Kuya Roy. Naka-watch live si Jeremy Sibaylo Bulpa. Mil Ganda Bilja Flores also watching live. Ya, kumusta ang lakaw dito pre sa kininiong Mabinay kay sa pista din na dito? Pista sa Lunhaw Festival. Lunhaw Asa man ang pista? San Miguel din na niya? Dili man, puro kada pre kada sa ilahang mga maguguma bitaw na inahan ko ilang giselebrar na nila og 1 week pa na nya kay panulong pagpuglasan. So kuan gining ang mga kada produkto sa ilang barangay ila magtagaan ug pagtagad Murag Thanksgiving no? sa LGU na wala kulang ang local government unit sa Mabinay sa paghahatag og serbisyo sa mga farmers. Sabay ng mga tinghulaw, nakaabot sinati is naghulaw, taas na hulaw rito. Mo ilang tagaan story ba na natungkol sa local government, matagaan sila ayuda. Then nag-recover din. Mo na ilang disilibrar ganyan. Tulo na lang katuig nag-silibrar alang Lunhaw Festival. Lunhaw Festival. So sa Mabinay dunay Langob Festival. Mo ila hajong Medyo na nila. Kung baga sa Tanay pa na, sa Sinulog. Sinulog din Tanay. Sa ulog sa Tanay. Doon na sila Lunaw Festival. Ato po na matawag katumbas po na sa Budbud Festival. Ingon ana. O kanang Payong Festival. Payong Festival. No, iyan na Payong Festival. Okay na may payong. Wala may kagamay payong. Hindi kamayo, nagito na sila no? Tanay. So ingon na mga igala, nindot kayo dito sa Mabinay kay susama din sa tuwag, atagan pagtagad. So, lagmit, doon na pa yung festival ng Badungan. Naman na siya nga, anak si Mayor, kamura man lagi. Anak si Mayor, si Mayor, kaya nahaman ko na siya nga, ang iyahang taon, ang taga-Bakulod ng mga media. Naabon? Naayang po ilang grupo nga taga-Occidental. Kaya nagtawag kong Island Channel. Dapat mga media, media lagi ini-cover. Sa taga-Bangkalan, sabi pa yun dito sa Bacolod. So, nindot si Mayor Django, no? Okay, katong mga taga-Occidental, nakatulong lagi dito sa Mabinay. Kay, ikaw, bisa ka na mula pang doon. Distansya yun. Package ko nila na utol nila na ang Ginas event, ang pagsugod, ihatod ko man. Naman may mga alas 8 siguro to, sa gabi. Kay ulan pa, ano ba? May pa na yun. Pero ang inyong hatod kuha, mo? Hatod kuha, gulay nakatsada yun ni Mayor Django. May butag ni Mayor Django, o ni Mabinay,
Vice Mayor. Ya, wala nila piliya ang mga dito. Dili man pili isigdahan mo ato. Sa ganara magto kay makabasa bitaw sa group chat. Mo lagi na kong explain Wala pa gapon. bang kung invitasyon si Mayor Pibligan, di ba? Kumante ka Oh, katong da diri ro. O talang tourist site nila, mo ba? Tourist spots ba? Asan to na ko mabasan Sa group chat na to. chat na to. Wala sa bata pa. Wala dili, wala. So, Ah. kaya nakadako gyud sila kay Bibo na sila anak. Kani astap. Oh, kana. So, So, mao ni ang media invitation wala pili ha. sa meron mo ginanagot. Wala pili. Media invitation sa LGU kanamang go uban pre nga Pili. i-assign dito sa katawo. Dahil katong tao nga gi-assign at pilion rasad. Pili on labot. Ug dunay ilista ng okay ra kani. Kayo ayaw na siya kay sige nagpangumba. Media invitation. Karot supposedly karon ni. Media invitation, the local government unit of Santa Catalina and Provincial Tourism Office invite the media to a familiarization tour to the municipality's tourism sites on September 30, Tuesday. Karon na ni. Karon, Bato ka ni pre? dili na sige pa nagkuan. Mayor PB Ubanyala Ligan expects the travel and tours operators, Negros Oriental Tourism Council, as well as the media to witness or experience the beauty and hospitality of Santa Catalina's different tourism sites. Ed R.R. Makiling, Executive Director ni R.R. Makiling of Provincial Tourism Office, offers a vehicle coaster for the media. Coaster ha? For vehicle or coaster for the media that will leave at 7 o'clock from Capitol Building. Please confirm your attendance for the transpo, meals and snacks. And allowance. Thanks much. Wala na ko basa ang alawan. Wala. So nindot nilang mga ano? Pangutanang ano na mo yung media? Oh, na magyud oh. Nga naman tayo social media. Pero lagi tayo lang dyan sa pre. Nga si in fairness ni Mayor Pip, wala siya, murag manager sa radyo natin, Bayawan. Kau ba na O Grand Jubanti, K5. kau ba na muna sa Field Products ona? Oh, di ba? K5. Kay mag-report pa ko diri sa Field Products si Pimport ato dito sa Santa Catalina. Mo gina yung area. Santa Catalina Bayawan. Hmm. So before na siya na imong politiko, media man na siya. Media na siya. Aga media. Mm. Sa Field Products na, kung nabanggan Field Products na siya, nagkakauban may reporter ni Field Products. Hmm. Kung ubanya na pa na sa liga na naroon siya ron. So, ay hinoon, media mo po siya. Kabalo po siya kung sa inyo yung rule. Sa media. Kunya, Industry. gabasa lagi ko ni gahapon, ini invitation. Ko nakaadto na ko dito sa naman sila isang sanctuary sa Onggoy pre. Naman ko, nabuti na akong tanawon ng tapan nga kay. Nabot naman ko ang lugar ha. Ako na lang musuroy kita na naman. Mulatay ka ato na Hanging Bridge. Paingon dito sa kuan sa Monkey Sanctuary. Nunya pagabot ako dito niyan ko, dar magay ko mga tao. Malito na may kuan pre na may before ka mo ato dito na may kininiong ba o gas station ba nga mo pan ka dito ato ka mo logbook dito. Dayong kuyugan ka o kining tour guide. Dayong while naglakaw mo kay maglakaw raman gikan sa station parkingan sa kinan. Maglakaw ra mo dito nang dunay mga do's and don'ts. For example, imong cellphone ayaw isaya-saya kay ana day gilabitan cellphone sa unggoy day gidalagan. Dayong di nimo surang-surangon ang unggoy kay masuko po sila. Dayon parang mudagkan sila, mupalit ka saging nila. Saging. Feed ka saging. Ilang saging baligya ko dito. Ano na baligya saging dito? Naarod sa ang mga para sa mga turista. So nakabot na ko anang ilang unggoy sanctuary o kamuban pandagkan mo na sila. Lamin dito sa baybay katunay mangrove nga gi propose mo ni Mayor Ligan dito sa coastal area doon na po na sila ikuan pre mga tourism attraction dito. Wala yung mga schedule. So mo ni mga schedule nila September 30. Mura pa natin dito. So alas 7 ngadto sa alas 9 travel time from Amonito from Dumaguete to Caranoche Dockyard. Una des bye-bye. Dito magkakok pre. Dito. Sa Dockyard. Then alas 9 to 9:30 briefing.
Naman nindot, dahil yung program mo sa taga, kuani, tanan na ni Pre, katong taga apil ng media ani. Dayong snacks, para bir mga lakaw snacks. Kaon sa, kaon. Oh. Snacks. Dayong 9:30 to 10:30 river cruising. Mamo ni sa kuan. Kining tung sa Bohol. Sa tong kan Lubok River. Na sila ani. Makinom do ko ni river cruising. During sa administrador pa si Attorney Jung Binijan. Kaya doon na po to siya kung nabagtaton. Ato ito, piningaris sa Panhurpad, ako sa gipangutana. Na ito'y plano si Attorney Binijan nga rita na High River. Ay i-develop, no? Kaya lalong naman ng subaa diya, i-develop into a tourism site. Kanya na may duwa kay taytayan, maagian. Kanang mga taytayan na develop unsat. Papugapuan ba? Dahil doon ay ang mga balay nga daplis karsada mo ni istorya ng attorney sa unang kinahanglan nga doon ay organisasyon din ang hinlo gyud ang daprin kaya doon ay magamata o kining murag Lubok River kinahanglan ba gikan diri sa Naga Bridge kaya ay magtukar magdagan ng kuan dakit magtukar nindot sa Santa Catalina mga igala mo ni schedule sa laag-laag ta Santa Escapade. May title ani Bisita Turismo ilaag-laag ta sa Santa Escapade Tourism Sites. River Cruising dayong alas 10:30 abot og alas 11 travel to Santa Catalina Bucks Eco Adventure Park. Alas 11 sa buntag kadto sa alas 12 Fun Adventure Explore at Santa Bucks Eco Adventure Park. Kato na ganing katong asan pa Santa Catalina Puto Pretong pasilad ganing nga magsakay ra og katong kuan. Ini Kato kawayan, Palwa, Dito Japon to. Santa Japon to sa. Pagkato pag mo sakay ka atong mura og spider web. Murag naadalag ka ni Santa Catalina kabalo gyud si Mayor Pib Ligan. Dayon alas 12 ngadto sa alauna paniud to. Kaon hud? Oo. Taga adto kaon pre. Kay taga medyo na. Alauna ngadto sa alauna Gis travel to Wildlife Monkey Sanctuary. Amo na ni. Mo na ni. Ingon. Dapat ta tayong nagraha. Layo lang pre. Ikas proper. Tunga-tunga ko na siya sa proper o kining sa Mga pila siguro ka pinag-ubig ka sa proper. Murag tim guguan ni dayon. Wadi dino kabot og 1 hour. Paangat. Kung gari sa kuan sa Mura ito, nakainom doon sa paglulit ito, ningon nga dito si Agnes Magbalik o siya ba? Nga ningon, nga, kanang atbang mo ano, kanang katulong mga ungguyan kaya santa ko din, ha? Oo, nali. Ato na nawaton si Ate Gina. Magis ko taning unggoy. Mga kandidata para sa Oktubre 12, 2025 alang sa pagsaulog sa pangilid sa kapistahan sa Aurelio Pilar. Yamog Super Lula 2025 sa May Pamplona. Atong anina may gala kay human sa Pistas Manuyot sa 4 pizza 12 sad sa may lungsod sa Pamplona. Atong anina ang report. Este Patrol number 14, Gina Garcia Capa. Gina, please kami. Yes, Ate Gina, bunal. Yes, sir, mayubot na sa mga suking ng mga pagnawa. Kadiyong ano na sinigang sa programa, nakahaminan. Pero di ako karoon sa may lungsod sa Pamplona, katubangan anay napulo sa mga magpapili pagka Yamog Super Lula 2025 Kuya Roy, napulo ni sila ka mga guwapita na mga lula. Unya, giyonhan kanini ni Elsa Evia. Pindot na touchscreen mo cellphone. Tanbera di Gina kay tulayalon og balik kay dunay Super Lula. Kini Super Lula mga igala at bang ni sa Super Lulo. Nya katong Super Lulo, Pasko to siya. Papasko. Bawal to sa bagong. Kada mapista. Napista ni siya Super Lula. At sakto yan. Sakto ba god? O kada papista. Pasko Super Lulo. Pero Yes, Ate Gina, Brayon. Okay, Kuya Roy, tubunan kanini Elsa Evia o ni Luisa Torres, Josefina Poingan,
o ni Angelita Atabal o ni Darja Ortega o gisundan sa Marcina Salmin o ni Sakil Abdularo o ni Sahila Tapio o ni Sultan Riyad o Elizabeth Pinero. So, magpigil ini silang na pulo at karong October 10, so sila 25 so mga alas 8 inidya kagabiyon o na ang bilyon nini direkta mautampo na gymnasium Villarreal. Yan ang mga panahon so magpigil ang napulo pa mga yamog super lola. Dia diri usab Roy sa pigas matarpulin ano usab ang gitawag nila yamog prince and princess ang ato ang mga gwapita ng mga kabataan din anapili ang mga babae ini mga bata umom ang mga babae ug unong ang mga lalaki o niya ginhan usab Mary Claire ni Susana Meril Princess Maika, Princess Naya, Maika dahil Maika, o ni Samantha Divine, ni Hestia Marie, o ni Grace Aya, o niya, irit usap sa may mga wakito ng mga lalaki nito, ang diyanan ko ni Gal Dumas, ni John Alex, o ni Leah Morno, o ni Chris Nicolas, o ni Ivan Alacus, o ni Prince Lawrence. So, nag-aunom ka mga babae, mga bata, so bumimutag ka mga lalaki, ka mga bata, mag-sige sa kagwapa, media gipost wala dia sa mga tarpaulin. So, wala pa Kuya Roy. Kay karon namang pizza sinangalan pizza 12 man ilang fiesta no? Tungan ito Kaya 12. Oo. Kasagaran ng ilang activities Kuya Roy, sila diriman ibutang sa parents sa mga kandidata na ito magpapili sa plena fiesta. Oh. Ang sila kabuok. Pero ako nakita, saan kabuok? Isa, 2, 3, 4, 5. Yun ni itawag siya Buyamog Festival Queen 2025. Yun ni Sofia. Dayo na isundan na sabing limus sa mga wakita na magpapili para Pila to sila kabo. Pila to sila mayong butad. Yes, sir. Pila to sila kabo kandidata sa Super Lula? Siya diri Kuya Roy, nakita nato ang 5 ka mga Yamog Festival Parade, dayon Yamog Metron Queen o Yamog Super Lula. Yamog, kung saan man ang Yamog? Sige. itawag nila Kuya Roy, Yamog. Yamog. Dato sa Bugnaw. Oo, kanang mabugnaw gani dahil kanang muyamog pareha na mga dahon. Tapang Yamog. Tapdan og mga gagmay mga Ma'am Laarnik, abunda dahil sa may mabang yung isip. Ayan, tatanhan. O niya, diri usap sa kaya kita ang Paris Minister, ang diri na may Samsona. Kina sa balita karon hapon sa ninyo, bisan sa yung sa Samsona.
alam sa balikan todo-todo, kadiway as iwaro, people now, kinuhang mo, yan, sa patronas, namiro ka korte, kinakartiya, saka, reportong. Balitang tudo-tudo. Alas 7:38 na. Okay na kami kay sa sotso ya po ko kanon ini Malagi na sponsor. malotso kami. Oo. Sina na ako chis. Nani mga schedule of activities sa umabot sa ngalungsod sa Pamplona. Bitaw kay pasig tuan is tuanay. Oo, sakto ba? Ano siya? Dayon. Karon ba sa lawar? Pizza 30. Abay tayo wala wala sa studio. Na ano, September 30. Wala kay duwa. Basketball open. Pizza 30 maron. Asan tong 30? Basketball open. Then Onyas Pizza 2, bingo. Ano halay bingo pre? Bingo. Oh, dahil bingo bonanza sa linya nga B. 1-4, 14. Na siya. Silang Randy Maho. Ang atong main event. Eh, kay rotation man na sila. Amo ba? May gaya kayo napil sa rotation. Ikaw man ka napil. Wala. Ay, okay. Ilan na pula, may na pula pre. Ha? Pula ba? Rotation yun. Then, pizza 4 pesos sa Garbaria Night. Sabado. Sagar Marias night. May butag gaya ni Congresswoman Maisa sa Garbaria. O ni governor sila pagtuluan eh. Oo. O upat niya, upat ng konsyal. Sige. Sponsor din mga Sagar Maria pre. Atong tiyoson sa ari. Asa man? Kani ba? Ang kana kay Museum sites. So, mao ni ang gipang hambog ron dito sa Santa Catalina. So, nana pre kunyo sa kuan karong adlaw manuroy ang taga-media uban sa mga Provincial Tourism Office sa may wildlife monkey sanctuary. Ito akong gi-describe na nimo nga mula tayo pagka adtong ilang hanging bridge before ka maabot sa nagkalang unggoy yun na pre, pagkabot mo dito murag wala. Oo, pero palit taga atong saging usa na sa uya man ni kural. wala, open ra. Ay kana ko baka usa jud ka. Paman, kining Ikural ni boy baka na bang marinis sa gawas-gawas ba? wala man, libre ka na may kuan. Sanctuary ni ron. Bukid mo na, nailasang tuwasal, mamauli na sila dito. Dili jud ingon nga. Di alad. Di alad kay Kural. Wala. Open ra. so Dili lagi. palalaan siya laing lasang Dili, kay kuan man di sila. Dili na sila matun sila ang lasang. kay paraíso lang po sila no. Posible tingali ka na dito. Pero mas naganda kay Ato ta dito kay sige isa ka em palalaan ba? Amen. Totoo naman mo kita sila. Muto man, ato ka dito nga, registrado ka. Takot. So, open naman. Adjust mo no, karon no. Pero during sa among pagbisita ani, open ra. Doon ay mga cottage, ato kang standby. Dayon, namo kay mga picture kay diga nito. Nakita ba kas picture na pare pre? Padali lang sa kanya mo. Pwede siya paayang po ulit ka. Ay, mga maldito pre. Sa tanang tuso pre kanang unggoy. Dayon mag-away sila magilugan na ang saging. Ay, sa tanang tuso kanang unggoy. Dali ba? Kung sila buhi ana na pre. Ididikuha na saging didalagan. Then gukdul po sa ilang iyang kauban, no? Kung yung susakong Ate sa Fatima doon na. kay kon man gumi kining May nagdalan pa yung dito pre. kila ka na eh. May nagdalan pa yung dito. May naman, simentado man. Pero layo lang yun. Gikan sa dalan dili kahit tantong layo. Nga pila ka minuto na ba? Wala magkay kabudag kilometro lagi gikan diya sa Murag Cruz. Ubos-ubos sa Cafe Alicia. Kayong liko ka na. Kung di kang karis Pamplona, pero di ka mamuhanag. Gikan masila na sila. Kinaraman na kanila kamukuyog. Itong hanging bridge. Kaya paglabang mo sa hanging bridge, mauna. Kaya pwede malingaw na kang maglantaw ng mga unggoy. Muna ilang monkey sanctuary dayong bukid man na diya sa Kalasangan. Matod pa sa akong gi-interview dito, mo uli ra man po na dito no sa kuan Ang area. oh Yung manay kapod. pag-abot gana mo dito Mga pila na ba kapog dito mo?
So, mahal. Ang 50 na kay napamampus lang nga uban na balik di man mo dool. Kay Ang uban ka to mga gagmay mo yung mga kulisaw. na wala pa katawon sa kakuan. Yung kulisawa kay katong tubig ani ilapon dulaan. Kanahon na may tubig sa na may hose na may tubig ilapon dulaan. So nakasuroy ta diya kay nahimo man putang turista. Then apit mi sa Kapi Alicia. Doon na naman ta dili naman ko kining dili naman ko branyo sa kuan sa Kapi Alicia kay sa unang Kasi man na tong gobernador, di ka mo. Sige man ta dito. Magbulong sa ko pre. Sige. Kaya katabi ko sige kong sulat. Anyway, so kano kini na taas po to ato tag holiday po ta niya kita ga biyahe po ta Mabinay niya magabinan na sa Taspuan sa Santa may butang din taga Santa no sabi na ni Mayor Viv Ligan kumarikan board member man siya sa probinsya. Then mayo butag po di ay ni ato sa pasawon sa ding mga naa sa kuan atong Facebook Live John Floyd Banlat Bailio. Good morning mo diya Bailio. Good morning po sab ni Kuya Wow. O ni Match Live si Papa Ronald Pinien. O ni Belinda Monticalvo o si Anilin Tio. Good morning Kuya Roy and Kuya Ronnie. Anilin Tio watching live sa Balayong Pamplona. May butag dias Pamplona. Vamos Pamplona. Dahil na itong tagaan o comment. Belinda Monticalvo mayong butag o ni Joe BC mayong butag watching from Manila. Magandang umaga po dyan natin sa Manila. Standby niya sa tuang major news. Basang na pa rin rin ang lahat. So, Yamog sa pagka-ugma, wala sila'y kuwan. Bigo mo na sa kutayo pa rin yun na Yamog Pop Idol. Sa October 3, Yamog Pop Idol Competition, alas 7 na sa gabi. Dayon pagka October 3, the Yamog Dance Craze Open Competition, 8 p.m. Pamplona Gymnasium. So, diba? Ini nila. Natanay, suroy mo dito sa Pamplona. Okay? Okay lang ha? Okay na wa Japan? Very good. Ana, asawas ka no? Ano? Ang tagnay gala midangat na adto sa 48 minutos human sa alas 7. Standby sa Major News sa balitang tulo-tulo balik ni Humani ini. Balitang tudo-tudo. Balitang tudo-tudo. Balitang tudo-tudo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio. Swear to God. Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasimbiya ikan diri sa second floor GFT Building, Sitio Paul Magallanes Street, Barangay Buibitag Bayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! Cinquenta minutos suman ang alas 7 o karon aniya na ang uluan sa mga balita. Tabo sa Malatapay ibalik na sa matag adlaw nga Miyerkules. Laing lokal nga balita dito sa lungsod sa Mabinay, Mayor Django Uy nagpasalamat sa walang puson nga Lunhaw Festival. Nagpayas ka naon ni pasalig nga ang tulay nga nagdugtong sa mga kabarangayan
pwede pa nga magamit para evacuation matod pa sa LGU Canlaon. Congresswoman Maisa Sagad-Maria, hatag og mensahe atol sa Lunhaw Festival Showdown Competition.Uluan sa mga balitang nasyonal. Ako Bicol Party List Representative Saldi Co resign bilang representative sa lower house. Laing nasudnon nga balita, Escudero nag-ingon nga si Romualdez maong nagpasi ugda niini nga og paghatag aron gitawag og bata Senado aron malikayan sa pangutana sa flood control project. Department of Agriculture nagplanong extend ang rice import ban hangtod sa katapusan ining tuiga. Sa sports, Pilipinas may napiling host sa 2029 FIVB Women's Volleyball World Championship. Atong showbiz balita, pinangga ang mga Pinoy ni Sandara Park. Itali at ang ibalik mi humani ni. Ako si Rochelle. Ang akong bugas-bugas miabot na sa akong likod. Inom sa akong mama, DTX 500 lang kakapsula da adlaw. Sulod sa dayon ang akong bugas-bugas. The best jud og epektibo ang DTX 500. Mabali sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Noel, usa ka negosyante. Para alerto ka na adlaw, nagakape ako og DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadito ka pa. DTX Coffee Mix. Mabali sa tanang butika tungkol sa inyong lugar. Kasi aniya na mga igala ang nasulayan o masaligan. Alcasi sa mga nag-antos sa mga nagalinlaing balatian, sa mga gipangkapoy o luyang lawas, sa adunay arthritis, ubo, hilanat, may diferensya ang lagos, adunay asma o anemia, tumar o Alcasi. Alkaline na vitamin C, makatabang sa pag-maintain sa kahimsog sa atong pamanin o kabukugan. Maligayan ang pag-atake sa kasing-kasing. Likunon ang atong immune system. Power Booster Alcasi. Para always healthy, mag-Alcasi. Alkaline na vitamin C, mapalit sa tanang mga butika. Alcasi. Inom-inom kanunay ko na itong lawas sa dunay sakto nga vitamin C. Kanang alkaline nga vitamin C sama sa Alcasi. Garantisado kini luwas kas tanang mga balatian bisan pa sa gikadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alcasi alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika at pharmacy sa inyong mga lugar. Sa Tanay City, St. Teresa Pharmacy. Alcasi alkaline based vitamin C. Dragon Fruit Plus. Ako si Hermes Ilayagan, taga Purok 3, kung Layagan Ilaya, Trinidad Bohol. Kaning sigig pangihi, kada oras o nagari usay, wapay usa ka oras. Mo ako ng mga 1-8 usay gani kasi ang pangihi sa usa ka gabi. Halos o nakoy tinatulgan. Sa pag-inom na ko, Dragon Fruit, Herbal Capsule, nagkaanam-anam o kautsos o yung kailan mo. Tulod sa tulog kabukan akong pag-inom sa Dragon Fruit. Pinarisan ako sa Alcasi. Sulod sa tulog kabuan, kaduhan lang, anto karon rin. Yung na epektibo. Ang akong ikawag sa mga kaitsura ng ito na minaw, i-maintain lang ang Dragon Fruit Herbal Capsule. Dragon Fruit Plus. Tag 12 pesos lamang kapalit sa tanang butika o farmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas gipabarato usbon ko, palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Way lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangabatok sa stress, ubag-ubag, magkatabang sa may high blood, diabetes, kung may sakit sa kasing-kasing. Mo kini pinagamayo nga herbal capsule imnon kada adlaw. Ayaw paglangay, ato na sa pinakadulong nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo barato, garantisado, palit na kamo. Dragon Fruit Herbal
Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Sugar blocker formulation. Alkaline neutralizer. Ubay-ubay ang mga vitamina. Makatabang sa memory loss. Mulimpyo sa colon. Blood normalizer with the power of natural detoxifier. Sa mga naglisyo ng katulog o insomnia. Na ay natural sugar protection. Nakmala ang mga dila. O katul-katul sa mga pamanin. Lubog ang pananaw sa mga mata. Birbing kapangihi. Ang kape nga makaayon sa atong lawas. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Lamig na, makapanambal pa ka. Lamig na, healthy pa ka. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mapalit sa tanang mga botiga o farmasya sa inyong mga lugar. Nakatilaw ka na ba sa lamian, humoto girbal pagayod ng kafe, ani anang ipailaylang pinakabago ng herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, sa taas o cholesterol, dili makatulog tilawina. Disenyo kini nga maayo sa sakit o balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni. Dragon Fruit Herbal Coffee mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay City, St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant, mga pinata. Lawas man ang atong adlaw-adlaw nga puhunan usa ato kining ampingan. Kauban ang Dragon Fruit Gold 12-in-1 capsule alang sa lingkod nga immune system. Di pwedeng magluya, di pwedeng pasagdan ang lain-lain nga balatian. Dragon Fruit Gold capsule magatabang sa mga gaanto sa diabetes, insomnia, hypertension, bukol-bukol sa kalawasan, ug ubang pang balatian. Ang hinadlaw nga pag-inom ng Dragon Fruit Gold capsule magahatag kahubay sa stress or anxiety, maayong pagtulog ug digestive function. Usa tambal ko nanong mag-antos man nga pwede rin mo ning suwayan. Dragon Fruit Gold capsule para goodbye sa giantos mong magahasol. Dragon Fruit Gold 12-in-1 capsule. Available in all drugstores and pharmacies in Visayas and Mindanao. Ani anang pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule. Pambatok sa stress bagubag, makatabang mag-control sa blood sugar level ug bad cholesterol. Makaayo sa atay muamping sa tong kasing-kasing, makabawas sa timbang ug mapayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-inadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule makahatag og kahupay sa stress ug anxiety, especially sa maglisod og katulog. Busa, ngano mag-antos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos mong balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hard Max Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapadasi. Hard Max. Hard Max. Maka-improve sa workout sa atong performance of sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o motabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-ubag sa atong lawas. Sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hard Max. Hard Max Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag-Hard Max Extreme na. So minutos sigala human mula ba yung alas 7 o karon aniya na ang detalye sa mga balita. Ang pagbalik sa kasadya sa tamo sa Malatapay lungsod sa Zamboanguita nga ipagayon kini matag adlaw nga Miyerkules, kini gipanguluan ni Mayor Junapa Tabilis o ni Vice Governor Cesar Fritz Diaz niadtong kun karon nga Oktubre 1 gikan sa alas 8 sa buntag gibutyag sa civil security officer o representante usab sa lungsod sa Zamboanguita nga si Mr. Edwin Iltalal nga adunay mga papremyo hindi galusan igba yan ang makadaog makakuha premyo gikan ni Vice Governor Fritz Diaz. Mga kaliukan karong pitsaw no subay sa maong kasalugan sa World Tourism Day. Gibutyag ni Iltalal ang pipila ka mga pa-contest nga mao ang dunay kategori sa livestock, diin ang mananaog sa ginatawag goat show winner 3,000, cattle show winner 3,000, lasso contest 3,000 o beast in lasso attire 3,000. Adunay biggest vegetable category, eggplant mudawag ko sa 1,000, kalabasa mudawag ko sa 1,000, ampalaya mudawag ko sa 1,000, kamatis mudawag ko sa 1,000, o ang itlog mo daw o sa 1,000. Pinakataas nga balatong
mudaog usa ka libo. Ang mao nga kaliyukan pinanguluan kini sa ilang mayor sa Zamboanguita, Pat Abilis, og ni Vice Governor si San Fritz Diaz o sa dawin ni Mayor Gali Catruita. Laing lokal nga balita, nagpasalamat karon si Mayor Django Uy sa lungsod Mabinay na diin sa upat nila ka adlaw nga selebrasyon sa Lunhaw Festival sa maong lungsod. Yan ipasalamatan ang mga coordinators, mga katawhan usab nga misamot o mga mag-uuma diin bisan gi-ulan gikan sa pagsugod hangtod pag-uman sa maong festival. Labi na ang showdown competition ang nagbalampuson at ang pamahayag ni Mayor Django Uy. Rain during the early start, but nevertheless successful gyapon, no? Very colorful na festival ang Lunhaw, no? Nakita nato, no, as we observe medyo nag-level up na jud sila, no? For how many years? 3 years na nato giselebrar. Nakita nato nga every contingent improve na ang ilahang presentation, no? May na kayo ilahang presentation dyan, no? So we have 8 clusters, so we have 8 contingents, no? And of course we're so happy nga ang atong mga barangays, no, fully nag-support din sila sa atong gitawag og Lunhaw Festival. All of the barangay captains were there, no? Atong kagawas were there, no? So actually ang among celebration sa Lunhaw Festival ato pa jung gi-cultivate payo, no, ang culture of partnership, no? Among the sectors ato pa jud nga gi-cultivate ang culture of positivism and partnership, no? So I will say nga salamat kayo sa ato mga endless support sa mga barangay officials, ang atong municipal officials as well, no? Kay you know we're spending also, no? We spend, but ang amo lang ang importante mao jud ang atong resulta ni, no? First of course ang atong economy, no? It's steering our economy for about a week, no? While ga-prepare ta and during sa duration, dagan na bulahan ato mga habal-habal drivers, ang ato mga pedicab drivers, no? Ang ato mga tindahan, no? So dako kayo og tabang sa atong local economy and pagselebrar og usa ka festival, no? Maganto si Mabinay Mayor Ernie Django Uy. Ang kagamanang lokal sa Dakbayan sa Kanlaon ning lalawigan sa Negros Oriental na nakalabay si Manami siguro nga ang usa ka taytayan kung tulay nga gikinahanglan yung magamit sa mga evacuation ang kini nagpabilon nga accessible taliwala ni atong nakalabayng bagyo nga upong. Matod pa nga pariga ang information sa lokal nga kagamanan sa Kanlaon kon ang information officer sa Emergency Operation Center sa Dakbayan sa Kanlaon nga ang Linuthangan Bridge pwedeng magian og mga motorsiklo o mga gaan nga mga four-wheeled vehicles. Matod pa nga bariga nga ang motorsiklo gitugutan nga makalabang sa nasampit nga taytayan samtang ang ubang mga sakyanan muagi didto sa ditor nga gihimo alang sa mao nga katuyuan. Ang tigpamaba sa EOC sa Kanlaon na mayag nga moabot pag usa ka bulan ang pagpagay sa semento nga giayo karon ang mao nga tulay. Katapusang lokal nga balita, mihatag o mensahe si Negros Oriental Second District Representative Congresswoman Maisa Sagadbaria atol sa Lunhaw Festival Showdown Competition sa Mabinay. After pa niya nga nalipay siya bisan sa iyahang kabisi sa kauluhan, iyong binalikan ang Lunhaw Festival Showdown Competition. Diin nakita ang mga daghang talento labi na sa mga anak, sa mga mag-uma, kadiin mo inihatag og pasundayag sa festival. Naan naman ang nato daan kay na-develop naman ng atuang mga talents tanan, di ba? Hindi man sila mo ingon yes. Well, anyway, tinuod na nga
kamura gyud akong gianhi karong this weekend nga uli ko para review dinhi sa Mabinay kay dili gyud na nako ikalimot. And I also promise all of you na ang tanang proyekto ni Congressman Giliting akong ipadayon. So mao nang niani ko karong hapunan na ako'y sikreto isulti ninyo, sikreto nga marites pwede si Mayor Django kaming duha gasabot nami o asa nga farm to market road ang ato ang butangan next year sa ako ang budget. Di kayo inyong head sa Department of Agriculture. Asa mo tos, ma'am? Wala bang ato na. Ma'am, please stand up to be recognized. Dili ko pasaylumon kung dili ko makapundo o proyekto para kaninyong tanan. Wakato si Congresswoman Maisa Sagar Baria. O karon sa tuwang national news. National report. Ang Department of Agriculture kagapong lawan na mayag nga nagkanto kini sila sa posibilidad nga i-extend ang pagban sa rice imports diri sa Pilipinas hangtod sa katapusan ni tuiga. Gitumbok nini ang padayon nga pag-us-us sa presyo sa palay o dili ginaling bugas umay diri sa ato ang nasod. Matud pa ni Agriculture Secretary Francisco Chur Laurila Jr. nga nagtagpo na siya kang President Bongbong Marcos niya sa labay semana og ilang desisyonan nga i-extend pa ang import ban labing minus 30 ka adlaw. Matud pa sa Department of Agriculture kini posible hangtod pagani sa tapos nining tuiga. Gumikan sa mga rason nga gikaisgutan na sa unahan. National report. Laing nasunod nga balita, Chis Escudero nag-ingon nga si Romales maoy nagpasiugda sa pahikay sa Senado aron malikayan ang pangutana sa flood control project. May mangno si Senador Francis Chis Escudero kagahapon batok sa giingon nga lihok sa politikal nga pasiugdahan ni kanhi House Speaker Martin Romualdez aron dauton sa ang Senado isip institutional o ang iphamtang sa peligro ang seguridad sa nasod. Ang tumong niini matud pa ni Escudero mao ang paglimbong sa katawan sa pagtabon sa mga tinuod nga responsable sa iskandalo nga may kalabutan sa mga flood control project. Sa iyahang privilege speech nanawagan siya nga sa mga kaubanan nga senador nga dili mo pailad sa script o rasaruwila nga nagtumong nga pagdaot sa Senado pinaagi sa pagpunting lang sa mga senador samtang ipasagdan ang mga kongresista nga maoy yun ang adulay control sa budget sa kapin 300 ka distrito sa nasod lakip na ang pundo alang sa infrastruktura o ang flood control project. Human sa kadaghang public hearing sa Senate Blue Ribbon Committee ni Representative Saldi ko lang sa Ako Bicol Party List na giilang amoy nalambigit gikan sa Kamara samtang ulong kasi senador ang gilambigit sa maong kontrobersiya. Ang nahitabo karon mao ang selective justice o ang mob justice. Ang Senado gihulog sa pangag at tubangan sa katawan aron pakalma ang kasuko sa publiko samtang ang tinuod lang ang salarin gitabulan o gitagan o gigayon nga makaligkawas matud pa ni Escudero. Nagingon usab ang hustisya dili dapat himuong armas para di piniliay nga pagpanumbaling kay kini makadaot sa kredibilidad sa balaod sa pananaw sa katawan walay mutuo o ang tanan ng utana nganong walay apil sa kongresista sa investigasyon matud pa sa privilege speech ni Chis Escudero. Ako Bicol Representative Saldi ko kagapong adlaw ang mi-resign bilang kongresista sa Umus Balay Balauranan human kini gipasangilan nga lakip sa gikaligar nga masterminds
sa mga kickback nga napaygayon diya sa mga flood control projects. Matod pa sa Facebook account nga diin gipost ni Saldico ang iyang resignation letter nga bukat man sa iyang kasikasing apan siya mitender sa mga resignation bilang representante sa lower house representing Ako Bicol Party List. Matod pa ni ko nga ang desisyon dili madali para kaniya apan iya kining gitimbang-timbang ug mas maayo nga murisahin siya pagka kongresista kay kini ang pinakamaayo alang siyang pamilya o sa mga katawhan nga kanunay niya nga gialagaran. Apan matod pa usab ni House Speaker Faustino Budget III kagabong adlaw nga naasong resignation ni kani Appropriations Committee Chair Saldico ang wala kini makalingkawas sa iyang accountability o ana pagyapon kini ubos sa jurisdiction sa House Ethics Committee. Gipangayo usab sa senador nga apilon sa investigasyon si Martin Romualdez at uban pang kongresista nga gilambigit sa mga affidavit o testimonya. Gidugang pa ni Escudero nga base sa pagpatuod ni retired Sergeant Orly Gutisa adunay 37 ka mga bag nga puno sa kwarta nga nagkatidad kining 1.7 bilyon ka pesos nga gidala ngadto sa balay ni Romualdez sa Makati. Apan hangtod karon wala kini giapil sa kaso sa DOJ ug wala usab maapil sa freeze order sa Anti-Money Laundering Council. Klaro usab nga iyang ipasidaan nga dili siya maabot ug dili mupa kiga kun sabo o dili tugutan nga tabunan ang kamutuuran. Sa iyang pagtapos nanawagan si Escudero sa katawan nga dili magpailad sa giingong sarwela ni Romualdez og ipangayo sa ipahiluna usab ang tinuod nga hustisya. O karon sa sports balita. Mabutang na sad ang Pilipinas sa global spotlight human kini napialan sa katungod isip host sa 2029 FIVB Women's Volleyball World Championship. Ang FIVB nga gipanguluan ni Federation President Fabio Abizido ni anunsyo niini niadtong adlaw nga Domingo, September 28 atol sa katapusang adlaw sa 2025 Men's World Championship maghiusap sa Pilipinas dito sa may Mall Avicia Arena sa may Pasay City. Mao kini ang labing unang higayon nga paygan sa Pilipinas ang Women's World Championship ug ikaduha sa katapusang tulo ka mga edisyon ay paygayon sa Southeast Asia. Sa tuang showbiz balita, di gyud nga malilong ang dakong paghigugma ni Sandara Park sa mga Pinoy bisan ana siya sa muadto. Bisan asa siya muadto. Sa pagrampa niya sa Milan Fashion Week, dapat yagan niya nga ang mga Pinoy nga ni abi-abi kaniya. Busa iya gyud kining giduol o gikumusta pagkahuman sa maong kalihukan. Sumala pa niya nga iya yung higugma ang mga Pinoy kaniin una siya nga misikat sa Pilipinas ang Pinoy nga misuporta kaniya. 14 minutos suman sa alas 8 makontong nilangkop sa tuang Major News sa balitang tulo-tulo ining Martes nga edisyon September 30 tuig 2025. Kini lang gyapon yung ting balita Roy Ibanez. Awan gyapon ining kabus nga ting balita Ronly Pinien. Balitang tudo-tudo. Good morning Kuya Roy and Kuya Ronly gigang Emanuela Alminzo. Anis Kalumpang naka-watch live. Good morning Double R. Good morning sa tanang DYST Fans Club gigang Michelle Obina Panggoy Akab nga naka-watch live. Okay, so mayabutang ni Jet Duran. So ito pa niya, good morning tudo-tudo boys. Okay na mi.
alright. O, keep us alright. Kamu dia. Padayon. Padayon ang kalambuan. Ana man mga minute isgutan pre kining 2028 nga naminaw ko sa interview former Community Commissioner o Kuwa Commissioner si Attorney Rowena Guanzon. Makalingaw paminahon na matulpan na kinsa may ubangga na pong sasaraw niya sa 2028 nga kini si Martin Romualdez o ana magyud. Matulpan niya kung negative 3 siya sa survey, karon posible nga negative 30. Ano 3% posible kuno nga negative 30. So mo na kung inyo matigtan kagapong adlaw ubay-ubay sa mga senador lamang diretso sa Senate Subcommittee sa Finance ang budget sa Office of the Vice President. Mimove si Senador Big Zubiri nga i-extend ang parliamentary courtesy ngadto sa Vice President. So murag nagkamatigon na ang Senado na sa tuig 2028 nga magpabiling i-candidate to meet gyapon si Sara Duterte. So kinsa man yung kandidato naman istorya ni Rowena Guanzon, kinsa man yung kandidato ni President Bongbong Marcos unya sa 2028. So hapit abe mao man ning 25, 26 na kasi ba wala na siya mag-freelance daw ano in fairness po ni Ferdinand o wala siya i-endorse. Wala siya i-endorse na. O wala siya i-endorse taw Okay na. Okay, why problema na. Kay di lang sa mudagan. O wala siya i-endorse meaning to say sa opposition niya may opposition na sa pikas kampo, dili kampo ni Duterte. Kuha sila dito pag gusto sila kinsa ilang imo padaganong bangka Duterte. So sa pagkakaroon magkaninaw kinsa may kusog nga bangka ni Sara Duterte pagka 2028. Kay si Romualdez naman to. Nakaroon maray pindeng. Na ang ilang paningkamot nga wala on si Duterte, nawala naman noon. Sila naman noon na dapat ini. So, muna ilang taon na to. Pag-abot na diri sa lokal. Kaya magulo-gulo po na sila. Pag-abot na diri sa mga congressmen, mga mayor, asa man sila? So, sa probinsya tayo maglantaw. Kinsa may posibleng kandidatong Sara Duterte pagka-gobernador sa Lalawi nga sa Negros Oriental? Kinsa man? Wala, punta ka balo. Punta ka balo. Pag-abot diri sa lokal, ang maisog, kasi intak na sila, punta ka balo. Naraman ang maisog ni Sara Duterte. Kanang hukbong ng pagbabago. Naraman na murag nakagadar sila ron o kining gitawag nato traction. Okay, so kay nana si Tiruan Cebu Mex Club nga nitukar man siya itong samayan, nitukar na. Nitukar ka ba din? Sa tupak kan? Tukar-tukar dia. Tukar niya siya dito. O dito din kalay. Okay, so wala kita igong oras kinagapon si Romney Villas Mayon kaninyo ay gunaw na ikaw na bunga og nagsanga kay mabot gyapon ang panahon kay ikaw maglarag mapapa si kalibutan na. Kini ang tingog sa kapos anak sa Olisito Parte Carabinte sa lungsod sa Manoyon di-adapted sa Barangay 9 ning siyudad sa Tanhay. Aduna lang kitay 86 kaadlaw sa dili pa Pasko. Amping mo kanunay o we trust in God. Wow! Mom is kissing Santa Claus! Ngalan sa itong mga kaubans, typical departments o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Inilagya po ninyong alagad, Roy Ibanez mula milit sa pag-ingon. Ang pagkamatarong mo'y magabayaw sa kanasod, apan ang pagpagkasala mo'y makapukan ining nasurari. Salamat, may buntag na itong tanan.